buhi nga Dios na isama sa panahon ni Noe nga ang mga tao nagpadayon sa ilang naandang buluhaton nga ang ilang buluhaton dili uyon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Ang ilang buluhaton mga igsoon ngilad sila hunahuna, ngilad sila o kanang ang ilang mga binuhatan dili uyon diya sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Kay sama ra gud na mga igsoon ni atong panahon na si Noe maoy gigamit sa atong buhi nga Dios nga ug kinsa kadtong mosunod ni Noe maoy maluwas ug sama ra pud unya ng mga igsoon nga ang gi-representar usab ni mga igsoon nga kinsa kadtong mo sunod sa atong buhi nga Dios, kinsa kadtong mo dawat sa atong buhi ni Ginoong Hesus mao usab unya maluwas mga igsoon.